sa pagsikat sa adlaw, atong sugdan maayong pagkaon, kinabuhi lig-on, prutas ug utanon ihatag sa lamesa, kusog ug kahimsog maoy atong gasa. Kung ang kalikasan atong ampingan ug ang lawas sa tuusap alagaan, mas hayag ang kaugmaon alang sa tanang katawan. Nutrisyon at kalikasan ating pangalagaan, magtinabang ay kita alang sa kalamboan. Kaulog gusto, tanong mo kahoy, malungkarong kaugmaon atong maangkon, kamot sa kamot, usa ang katuyuan, kahimsog ug kinaiyahan atong panalipdan. Nutrisyon at kalikasan ating pangalagaan alang sa umaabot sa atong nasudog kabanay. Likay ang usik, ilain ang basura, limpyong palibot, himsog nga pamilya. Tubig ug yuta atong ampingan, kay kini ang tinubdan sa atong pagkaon. Bata man o tigulang, adunay katungdanan, pag-ati man sa lawas ug sa kinaiyahan. Sa matag lakang, adunay kausaban, kung kita magkahiusa sama